sa mainland sa habagatang lungsod sa Oslo. Dinhi nagata nahitabo ang bantugan nga Battle of Sumilon atong 1813. Dinhi dagat nga atong duol sa atong nahimutangan ang makasaysayanon nga pagsukol sa mga Subuanon sa labing unang higayon sa mga piratang Moro gikan sa Mindanao. Sud sa daghang katuigan, gidaog-daog ang mga Subuanon sa mga piratang nga Moro. Igor ay taon sila mutago sa pagkahabog o bungbong sa mga simbahan aron makalikay sa pagpangatake, sa pagpanagit, sa pagpanghasi sa mga pirata nga Moro. Apan tungod sa pag-abot ni Padre Julian Bermejo diri sa Bagatang Subo atong 1808, nakaangkon og kahigayon ang Subuanon pagkita sa ilang kaisod, sa ilang katapos o sa dakong gahom sa ilang panagiusa aron sa pagparalipod sa ilang pamilya, sa ilang mga panginabuhi, sa ilang gamayng patigayon, sa ilang mga umahan, sa ilang kaptangan, gikan sa pagpanghasi, gikan sa pagpangawat, gikan sa pagpangurikbot sa mga pirata nga Moro gikan sa Mindanao. Sud sa daghang katuigan, ang sumbo na biktima sa mga pirata nga mga Moro gikan sa Mindanao. Napasaylo ang mahatag tuloy gaman analogy kung sa may modus adtong mga pirata gikan sa Mindanao. Tingali sa bagong panahon atong ikumpara ang business model, ang paagi sa pagpanghasi o pamirata sa mga Moro sa Mindanao atong 1700s, 1800s. Sawa pa si Padre Bermejo ipupo din sa Bagatang Subo. Puparihag yun sa gihimo karon sa mga bandidong Abu Sayyaf. Although karon bago, wa na makapanghasi ang Abu Sayyaf din sa ato sa Subo. In fact, doon na sila pagsuway sa ato sila nga probinsya sa Bohol. Pero na badlong sila. Huwag na takadangog na doon pa'y mga bandidong Abu Sayyaf na nakapanghasi sa Mindanao, sa Palawan, kasi sila ng mga isla, din sa Kabisayan o sa Mindanao. Pero ang ilang modus mauni. Matake sila o mga communities na way ikapalipod sa ilang kaugalingon. Kung nitong higayon na open target, defenseless in town, ang mga Subuanon. Kaya pila na may Guardia Civil, pila na may armadong kakustablihan na mapalihok sa mga katsila o sa mga local officials sa Subo patok sa mga bandidong Abu Sayyaf. Koreksyon, sa mga bandidong Moro gikan sa Mindanao. Mausap ang Abu Sayyaf. Ang ila dili ang tibok community may ilang targeton, pero naa sila mga tigpaniid na mususi kinsa ang mga turista, kinsay nationalities na nagagwaka kay ilang mabiktima. Otong kausa nakabiktima gyud sila mga langyaw turista gikan sa Palawan. Daghan kay sila mga nabiktima nga mga turista nga nasaad sa Mindanao. O ang mga turista ilang giparansog, ilang gipabayran aron na ilang buhian ug ilang mapahiuli dadto sa ilang mga pamilya. Ug kung dili moabot ang ransom sa tukong panahon, ilang pakyo ang mga bihag. At tuuhoy ko unsa ang ordeal, unsa ang kapait sa kation sa mga biktima in town sa mga bandido, sa mga pirata. Kay kami mismo sa nabangon pa sa ABS-CBN sa una, ang among kauban na si Ces Oriña Trilon nagkaroon na sa TV5. So si Ces wag yun sa TV5, doon na siya black time program diya sa TV5. Puro kanhi ABS-CBN na siya. Idagit uban siya ang cameraman. Daghan na kayo ni pasida na mo kadagkuan sa militar na ingon pildi na si Ces. Mag-resort na mo palingkawas ni Ces Trilon. Pero wa mo surrender ang ABS-CBN, palingkawas yun na mo si Ces Trilon. Nagkasalamat sa tabang sa among Regional Vice President ni Ato sa ABS-CBN na si Anding Danny Bernardo na dito magsugod siya broadcast career sa siyudad sa Zamboanga o sa labing suhito sa modus o sa mga paagi pakigsabot-sabot sa mga bandidong Abu Sayyaf. So naluwas ginamo si Sis Trilon pero kadaghan sa mga gabi nga nagtuka
Macau, ang kadaguan sa ABS-CBN, itabang sa tanang contacts ni Danny P. ng mga opisyal sa militar, lokal ng mga opisyal sa Sulu, sa Basilan, o sa ibang mga lugar na makaistorya sa mga bandidong Abu Sayyaf. Pagsiguro, mga ilang ka-istorya, mo tinuod nga nagpupok, mo tinuod nga nagdagit, mo tinuod nga nagtanggol. Kaya kay mga grupo na mangangkon na mao'y nagdagit na dili di ay, mausik ang imong panahon, labos tanan masayop kapag hatag sa imong mensahe paging sabot-sabot o niya wa na di ay na disgrasya ng ang biktima. Nasa panahon sa mga piratang Moro sa Mindanao, ang ilang modus mausap. Pero di atong higayuna, ang ilang sense of impunity mas grabe, mas mapangalasod. Eh wa may pulis, wa may armadong kusog ni ato ang Pilipinas, wa may Air Force ang Pilipinas sa una, wa may Coast Guard, wa may Philippine Navy na makapanalipod. Ang lokal ra itaw mga monopolyo mo'y managang para sa ilang kaugalingon. Ug ang nahimo before Father Julian Bermejo, maura gyud ang pagtago, maura gyud ang pagtipik sa ilang mga hayupan, sa ilang mga katikayunan, sa ilang pagtangan sud sa fortification sa mga simbahan. Ilang dagiton ang mga pari, ang mga prailing, yung mga to'y iisip nila nga dako kayo og ransom. Ilang gidagit ang mga adunahan ng mga negosyante sa mga bahin sa Subo nga ilang maronda, ilang maransak, ilang malu. Ilang dagiton ang mga babae, aron ilang pahimuslan, ilang paangkan, ilang himo mga ulipon. Ilang dagiton ang mga lalaki na ilang ibaligya isip slave labor ngadto sa interesado ng mga employers sa mga kompanya nga mamalit ang mga ulipon sa kasilingan ng mga isla dito sa ato sa Asia, sa Pasifiko. Pag-abot ni Padre Julian Bermejo, determinado siya na mga tagad o tinutuban ang maong gibuhat sa mga piratang Moro. Nadako kay baligho nga dili opisyal sa militar, dili opisyal sa Guardia Civil, kundi pari maoy nakahuna-huna sa pagsukol sa mga pirata. E para ni Padre Julian Bermejo, magtukod ka mga baluarte, tukod ka og mga forts, kanang Fort San Pedro, for example, sa siyudad sa Subo, usa na sa labing maayo ng mga fortifications, mga panagang sa pagpangatake sa mga pirata. Ingon si Padre Bermejo, dili na paigo. Kinahanglan nga ang katawhan atong tudluan sa pagsukol. Wa matay igo nga Guardia Civil, wa matay igo nga mga konstable, wa matay igo nga armado nga mga tao nga makasukol. So ang katawhan atong bansay-bansayon sa pagpanalipod sa ilang kaugalingon. Pumoto ang baranggayan. Itong mga bangka na dunay mga manggugubat di bansay ni Padre Bermejo kung saon sa pagsukol sa mga piratang Muslim. Timan ay si Padre Bermejo, pari, pag-abot niya din Subo, nagtuon siyang Binisaya, itong epektibo kayo siya makatudlo sa taga-Uslo, taga-Buluon, taga-Santander, o kasilinganan, taga-Argao, taga-Karkar, o kasilinganan ng mga lugar na iyang gitahasan sa pagsukol, pagsangka sa mga pirata na mga Moro gikan sa Mindanao. Pero ang labing dakong contribution ni Padre Bermejo, dili ang paagi sa pakigaway. Kasi mahimo, di man siya manggugubat, kundi ang organisasyon. And I think, looking back sa nahitabo atong gubat sa Sumilon in 1813, ang labing dakong yawi sa pagkaob sa mga Subuanon sa labing unang higayon, batok sa mga pirata nga Moro gikan sa Mindanao, mao ang ilang organisasyon. Sa usa ka bangka na dunay duha ka andana, dunay 50 ka mga tripulante. Atong tawgon karon mga tripulante. Kani ato gitawag og mga manakayan. Ang katunga na sa ubos mao itigbugsay. O ang ilang mga kauban tiglayan. So mao sila bubugsay o bulayan. Mo ang kombinasyon sa ilang barangayan sa una, utong ilang paspasa sa dagan sa ilang barangayan. Kay kamao sila bugsay, kamo sila mo nakayab sa ilang layan aron pabagan sila sa ilang direksyon, sa ilang bangka. Ang naa sa ibabaw mao ang mga itawag nila og falconet atong gagmay nga mga kanyon. And of course mga pana, mga bangkaw, sundang kasagaran gigamit sa karaan ng mga Subuanon. Pero katong mga falconet, kontribusyon na to gikan sa
sa lokal ng mga opisyal, gikan sa mga katsila, gikan sa mga lokal ng mga sundero. Dunay igon katigayunan sa pagpamalit o mga armas. Itong gigayunan, doon na may pultura ang mga katsila din sa ato Subo. Wa lang gid siya war bodies na makasupol. So ang barangayan, gi-organisar ni Padre Bermejo sa Buloon, di siya ng base, dari sa lungsod sa Oslo, may ako nang butangan karon sa o kasilingan ng malungsod hasta Santander. Kining kadagatan sa una itawag ni Tanyong, karon gitawag na ito Tanyong Strait. May atong gitawag sa kadagatan nga nag-uwang sa isla sa Subo o sa isla sa Negros. So ang tahas ni Padre Bermejo ang pagpalipod sa Tanyong gikan sa mga pirata. Kada lungsod dunay barangayan. Unya katong grupo sa mga barangayan ng mga bangka gitawag og barangayanes. Atong 1830, 5 ka tuig, human si Padre Bermejo, destino din sa mundo. Iabot, dahil kayong magpupong sa mga piratang Moro gikan sa Mindanao. Ipanguluhan sila sa mag-iitang pirata, ikalisangan kong pirata na sigurante. O ilang pangulo. O sigurante, nabantog din sa Subo siyang kapanis, sa iyang kapigtas, sa iyang kahapog, sa iyang uhaw o dugo. Di managana sa patay sa mga Subuano nga mamahas sa pagsupol niya sa palibad o sa iyang gusto, sa iyang mga nangaging ng mga pagpapalala. In fact, pilang kadekada ang nilabay sa wa pa si Padre Bermejo moabot sa Buloon, naigo ang Buloon sa pagpangatake sa mga pirata, isunog sa mga pirata ang pamalayan sa Buloon, ipildi niya ang tanang mga katigayunan o mga panginabuhi, napatag ang tibok Buloon. Tingnan na nakabangis ang pagpangatake at tumaw mga pirata ng Moro gikan sa Mindanao. So tungod adto, nagpunan ang determinasyon sa mga Subuano na nagtikyan ng nagkasalamat sa giya o sa liderato ni Padre Bermejo musukol sa mga piratang Muslim, piratang Moro gikan sa Mindanao. So ang nasa ibabaw katong nagdag mga falconet na kanyo o mga armas. Ang instruksyon ni Padre Bermejo, gamiton ang elemento sa surprise sa mga pirata. Ang ideya, ang mga piratang Moro nga musukol na ang mga Subuano. Ipakaingon Manila nga, sama sa naandan, igo lang managan, igo lang manyagit sa kahadlok, igo lang mutiabaw, igo lang muhilak, igo lang mutago. Sud sa simbahan. And of course, ang tanang mabiyaan diri sa gawas, kawaton sa mga pirata, ilang aputon sila mga bangka, ilang dadon dito sa Mindanao. Hindi makaabot ang tago sa mga simbahan, ilang dagiton, ilang patyon, ilang ihawon, kung sa ilang maabot sa ilang pangis nga pangutok sa ilang mga biktima din sa Subo. Wa kay nakasulti sa mga pirata nga ang mga Subuano musukol na nila. So imagine, palandunga ang kakugang ni Gorandeg o sa iyang mga sakop. Kaya imbis posibo, imbis mudagan, ni atraka ang mga barangayanes nila. So di lang to bangka sa Buloon, bangka sa ubang mga lungsod. Nag-abot, itapok sila ni Padre Bermejo aron muatake sa mga pirata. Kay kung buto na hunaon, ilinya to ang mga baluarte gikas Karkar padung sa Santander. Doon na to'y mga usang kagatos ka kilometros na distansya sa nagilinyahan o mga baluarte. So as early as Santander, pagtungod unta sa Santander, sa mga pirata, nakabantay na ang mga Subuano. Pero mas Padre Bermejo, ayaw bubata di Santander. Taga Santander ang gubato ay naganan. Pasudla Santander. Pasudla sa Oslo. Kaya tuyo sa mga pirata, klaro man nga mao ang Buloon. Kaya Buloon may malabing adunahan na lungsod. Kaya itong gigayunan. Kung Buloon, ginan ilang tuyo na takito. Kaya nahigam sila, kaway nakasukol nila, way nakasangta nila sa ilang pagsunog, pagpatak sa Buloon, pipila ka dekada ang ginagay. So yung mas Padre Bermejo, arin ka magtapok tanan sa Buloon. Motong, kayong mga pirata, sus, aduya sa ilang agyanan, gikan Santander, padung Oslo, way ni sabod nila, padung Buloon, atake na uta sila, sugat nila ang mga barangayanes.
sa kakugang sa abana-bana sa mga historians, sigurante dunay punom ka mga pangko, mamutingan sa mga bangka sa mga piratang muro sa Mindanao sa mga pangko. Ito kinapusgad, kinapaspasan ng mga bangka sa una. Why makaapas ato? Ito murag unsa man ang mga binta ba na karon si tawag ang mga bangka sa Abusaya diha sa Mindanao. Dili maabsan sa ordinaryo nga mga pampo. Hasta ganing mga barko sa Philippine Navy dili makaapas. Mausab na niya ang mga pangko. Ito kinapaspasan na bangka sa kadagatan sa Mindanao. Ito gigamit sa mga piratang moro. I-anticipate na ito ni Padre Bermejo. So, nginig itong confidential o intelligence funds si Padre Bermejo, pero tungod sa iyang pagkisulti sa mga katiguangan, iyang nahibawan, ingon ini kapaspas sa mga bangka sa mga Muslim. So, iyang gipalatuan. Ito mga barangayan. Mga barangayan, kombinasyon sa bugsay, may makina sa una. Bugsay o sail. Mas paspas kaysa pangko. So, pag atraka na sa mga barangayan, siguro hindi misyagit, withdraw. Sibog ta. Organisado man din sila. Kadaghan ini nila. Ang mana unom ka pangko. Siguranding ang niatake. Unya doon na siya usak na gatos. Presyo, unom ka gatos. So yung mga pangko patindagkuha na doon ay hangtod sa kagatos sa mga sundalo. Nasuot siya. O dito ila. Pagpangransak dito ila doon. Pagdakot yung mas daghang mga katigayon. Kapag yung lalana sa 600 sa mga pirata. Pero mas daghan ang mga barangayanes na nisugat nila. Mas gagmay ang mga barangayanes. So mas paspas na mo dagan nagginugdanay. Isibog ang grupo ni Gurandeng. Higupon sa barangayanes, gikan sa Buluon, hantod niabot sila diri sa kadagatan sa Sumilo. Mao ni ang bantugan naggubat sa Sumilo atong 1813. Diri sa kadagatan nga nag-uwang sa Uslub, sa mainland sa Subo o sa isla sa Sumilon nagkatrukis kay ang strategy ni Padre Bermejo di palibutan niya ang mga pirata nga moro. As paspas man ang mga barangayanes, so ilang naapsan o ilang gibabagan ang agianan sa mga pangko. Ito wala ka palayo, wala ka ikyas. So paglibot na, napugos na ang mga pirata, pakigubat. O sa una pa lang kulyadas gubat, igot dayon sigurande. Ang pangu sa mga pirata, na igot dayon. Kaya may labing isok. Kaya ingom na niya og mahadlok ang mga subuano niya. Siya labing isok na niya traka, igot dayon si Gurandeng. O ikuha dayon sa mga subuano ng patinglawas ni Gurandeng, sa ilua sa mga namahaw nangaon karon. Iputol ang liog o ipakita ang iyang buhay. Ngadto siya, patay na ang inyong pangu. Yan ang tugod, mamatay na ang pangu, ma-demoralize na ang mga sako. So wala na pildi ang mga pirata, doon ay duha ka bangka, doon ay duha ka pangko nga naka-ikyas, itumutan na maka-ikyas, aron makasulti dito sa Mindanao, ready na andam na mga subuan sa pagsulti. Ibisan din sa mga pirata na mo-atake dito. Ang O ni Gurandeng, gida sa mga subuanon, dito sa Buluon, gipasundayan. Dito sa plaza sa Buluon, na napatay nato ang labing pintas, labing pangis na leader sa mga pirata tungod sa atong kaisog, tungod sa atong karantiusa. Mas kang lipaya sa mga subuanon, hilabihan na pasirungod ni Padre Julian Bermejo tungod sa kalaugan sa Battle of Sumilon in 1830. O isip resulta adto ang mga lugar din sa Kabisayan, sa Mindanao o sa Luzon na nakatunog sa kalampusan sa pakigubat ni Padre Bermejo sa mga pirata, nagtukod na sad mga baluarte, nagtukod na sad mga barangayan. So karon ang atong kinadak ang shipbuilding facility sa Sugbo naaman sa Balamban, kanang Chunishi, kaniadto ang labing adunahan, labing maayo nga shipbuilding facility mao ang lungsod sa Buluon. So
kung doon na rin taga-Buluon na nagtataw, nindot kayo nga i-rediscover kanang inyong industriya sa shipbuilding, kanang inyong industriya sa pagpangimo o mga bangka ng mga barangayan. Of course, sila may nakahibaw sa disenyo, sila may nagpanday sa mga barangayan din sa Buluon, sa Uslog, sa Santander, o kasilanan ng mga lungsod. So ang taga Bohol, ang taga Negros, taga Leyte, taga Samar, taga Romblon, hastang taga Marinduque, hastang taga Surigao, lidangop. Sa taga Buluon, himuisan din yung barangayan, ipariha sa inyong barangayan, aron takusap na nakabantay sa among kadagatan, nakapralipod sa among takawhan, gikan sa pamangkataki sa mga pirata. Sigon sa kasaysayan, ilang katuig human sa kapildihan sa mga pirata diri sa kadagatan sa Uslog, wa nay mga pagpangatak nga sa mga pirata nga gilusan. Dihay titila pagka pagpangatake, pero tungod sa kaandam na sa mga tungdan, badlong na nila ang pagpangatake sa mga pirata nga loro. Of course, eventually, naabsan sa teknolohiya, imbento na ang steamship, imakina na ang mga barko, paspas na mudagan kaysa mga pangko sa mga pirata. O wa na kinahanglan ang mga balwarte, wa na kinahanglan ang mga baranggayan ng mga bangka. Naabsan sa panahon, naabsan sa teknolohiya, ang karaan ng mapaagi sa pakiguban. Pero ang importanteng punto mao, kasi Padre Julian Bermejo, sa diyang ang mga Subuanon, igo na lang mutahan, igo na lang muduko, igo na lang buhilak, tungod sa mas bangis nga mga pwersa nga nagpahimus nila, ni biktima nila, nakaangkon o kahiganon sa pagsukol tungod sa iyang literato o tungod sa iyang pagkita. Manang ako nangahas kog sugyot. Nangahas kog sugyot karong hapon. Dito sa lokal ng mga opisyal sa Uslog, sa Bukon, sa Santander, o kasilinganan ng mga lugar diri sa Bagatang Subo, ganun dili pa nato handumon ang kadaugan sa Battle of Sumida in 1830. Kung maghimutag mga festivals kada tuig sa nakalilain ng mga lungsod o mga syudad diri sa probinsya sa Subo, kung sila mga lugar, nganong di man nato sa ulugon ang labing meaningful, labing makahuluganon, labing unang kadaugan sa pag-iusa sa mga Subuanon patog sa mga pirata diri sa kadagatan sa Sumida. Sus kanindot kaha, kung atong putingkayon at tanang record, I'm sure na ana ang mga dokumento diha sa museum sa Basilica Minore del Santo Niño. Napa diha ang mga sinuwat ni Padre Bermejo, napa diha iyon sa niya paghimo kadtong mga barangayan, iyon sa niya pag-fortify ang mga simbahan, iyon sa niya pagpabarog ang mga baluarte, nganong dili man nato suhituon, nganong dili man nato banhawon, nganong dili man nato ihulagway kadto sa bagong henerasyon. Importante kaayo ang leksyon sa panakiusap, sa kaisog, sa pagkinabangay sa atong mga katiguangan sa Subo atong 1830 kung nakakadaog nila gikan sa pangis-pintas ng mga piratang Moro gikan sa Mindanao. So kung atong lingion ang atong kasaysayan, daghan kay tang mga pagtulunan nga makatungan nganong dili ba na ato buhaton. Kung ang atong tuyo pangimbitar o mga turista, sus kanindot anak, ang mga turistang moabot din sa Uslog, karon magsila pangitag butanding, karon doon na sila mas makahuluganon nga pangitaon, doon na sila mas makahuluganon nga makitaan, doon na sila mas makahuluganon nga masinatik. Kung atong i-reenact, kung atong i-highlight ang kaisog o panakiusa sa mga Subuanon atong 1813 batok sa mga piratang. Sus kanindot kag atong i-reenact diri sa kadagatan sa Sumilon ang formation sa mga barangayanes, yung sa tulang pagsirkulo, ang mga barkos, mga pirata. Doon na yung Battle of Bactan, nganong ato makalimtan, nganong di man nato banhawon, nganong di man nato sa ulugon, o timanan, o simbahon ang kahulugan sa bantugan ng Battle of Sumilon. Bantugang gubat sa kadagatan sa Sumilon. Diya tugtuig 1813. Hinaot ng atong lokal nga mga opisyal sa Uslog, sa Buluon, sa Santander o kasilingan ng mga lugar malandong anak o
ilang ma-appreciate ang value sa kasaysayan, pinilhon sa kasaysayan, ang kadaghan, kadako sa mga pagtulungan kung atong ipakita sa atong katawhan kung sa kamadaugon ng atong katigwangan sa ilang paghiusa, sa ilang kaisod, sa ilang iniusang pagparug, batok sa mga terorista, batok sa mga piratang Moro, gikan sa Mindanao. Mas importante kaysa istorya-istorya diya sa classroom, mas importante kaysa atong gisuwat diya sa mga libro, mas importante kaysa atong gi-depict sa mga drama sa radyo, o mga serye sa telebisyon, ang aktual na pagbanhaw sa batugang gubat sa kadagatan sa Sumilon niadtong 1813. I'm sure mapanason ka na mong ideya kung saan na itong tingog, wa na may muhatag og importansya sa atong mga subyot, pero hinaot kamo nga na mga naminaw karon, kamo nga nakasimba sa kaimportante sa Battle of Sumilon in 1813, natabang o bunggong sa inyong mga mayor, sa inyong lokal na mga opisyal, kung sa kaimportante, kung sa ka-meaningful ang pagbanhaw, pagtimaan, pagsaulog sa kadaugan sa itong katigwangang mga Subuanon, batok sa mga piratang Moro sa Mindanao, ubos sa liderato ni Padre Julian Bermejo, kaya itong tuig 1830 sa batugang gubat sa kadagatan sa Sumilon. Nagbarog gikan diri sa kabaybayonan sa Sumilon, sa isla sa Sumilon. Natubangan sa kadagatan nga nahitabuan sa batugang gubat atong 1813 kini si Leo Lastimosa. Pasalamat sa pagpaminaw sa atong sugilanon. Karon pa po na nga atong kitay tulad og gubat o Battle of Sumilon. Nagkasalamat sa inyong pagkubat, sa inyong pagpunong, sa inyong pagsabot sa atong mga technical limitations o sa inyong pagpaminaw sa itong panahon dayong kilom